misteryoso gyud kaayo ang pamaagi ni Kristo. Dili nato matugkad kay ang iyang misyon nga ang iyang mga apostoles nga mosunod niya makakonverter sa tanang mga tao. Kanabang musangyaw sa tibuok kalibutan. Pero ang iyang gi-warning nila nga kung musunod gyud mo nako, ang una gyud ninyong mapaabot mao gyud nga lutuson mo. Nya dili ra gyud ordinaryong mga tao ang mga lutos, mga hari, mga emperor. Kana dili na sayo no eh. Musod ka og usa ka organization, nya ang isulti nimo lutuson ka, patyon ka. Ganahan ka kang mauban ana. Kamo ganahan mo. Nya nganong nanimba mamuron? Unsa man dai inyong tumong karon nga nanimba? Unsa may tumong nga nagsigi tag balik-balik og simba? Aron musunod niya. Nya unsa may atong mapaabot? Wa man mausab ang iyang saad. Ang iyang saad ni mo nga siya nga lutuson gyud mo, dumtan gyud mo. Ana. Nga mao ni siya ang mahitabo. Basta magsunod gita ang Kristo, lutuson gita, dumtan gita, patyon gita sa atong isig kataw. Mismo kuno sa atong mga igsoon. Nga di gina mausab ang maong role. Nga kung dili na ganita lutuson, dili na ganita dumtan, pasabot ana, wa na ta magsunod ni Kristo. Simple na kayong analysis. Kamuron, gilutos mo. Wa no. O, kay wa naman kayo mo magsunod ni Kristo. Gi, kuan mo? Gi, aksyona na mo rong apat yun. Wa ano. Nakaroon, unsa may mga buhat sa kalibutan, nasukwahi ani, na maura ba'y atong kasagaran gisunod, nalipat man ta. Unsa may gibuhat sa kalibutan, gitudluan ta, una, human rights. Kana yung human rights. Gihimuag mga balaod ang human rights. Nya kay na may human rights, adi na ta malutos, makakiha naman ta. Di ba? Oo, nawa ko musaway ang human rights ha, nangilad na. Pero magbantay ta. Basig sagang na nato, aron di ta lutuson. Human rights. Ikaduha, gitudluan ta og culture of saman comfort and pleasure. Kana sa ato pa ang human right gipahaom na dito. Do na koy right to be comfortable and to experience pleasures in my life. Muna di ko pwedeng lutoso nimo kay kung makahatag na ka na kong displeasure o discomfort, ikihati ka, idemanda ti ka. Mga balaod ani, divorce, divorce, kanang abortion, legal separation, o kana, mauna siya. Ano makig-divorce magkas imong bana? Discomfort o displeasure ang iyang gihatag. Mauna siya. Muna ito mga kuan, niya, sunod ayon, cultures kalibutan karon, wealth is power. Mauna ang pobre kayo, maningkamot yun, kinama sa si abilidad, maningkamot yun siyang madato, kay inig kadato lang gid nako, din agid mo kadaog-daog nako. Mauna siya, ningkamot yun, ano ba, puting pobre ha. Pag humag-eskwela, la, paningkamot yung trabaho, I want to become millionaire. Ala, pagka-millionaryo na, sige, nagbaog-baog sa, baog-baog sa, ang mga taong sige, saway niya sa una. Ala, ana-ana-ana. Mauna. Mauna ka ning gawali. Kauna, sigihan mo nagsaway. Bab, karon, pari na, lab, sige, nag-amin. Katong ka sige, saway, pader, paamin na ta. Amo na ganahan kay ko mahimo pare kay bao gyud mo nako. Mao na ni, mao na ni. Wealth is power. Nya sunod ayon, politics is power.
La politics gob dagan yun, sip-sip yun, kapit yun sa mga kusog ng mga politicians, harug matapik lang ko ang ilang partido, kami na mao'y authority. Harun makalikay ko aning gasigig daog-daog nako. Na yun. Maon ni karon. Nya kaning upat nga kong gisgutan, labing minus kining upat nga kong gisgutan. Mao man ni sila ang kontra sa prinsipyo ni Kristo. Unsa may prinsipyo ng Kristo? Nganong lutoson man ta? Kay pagsangyaw sa maayong balita. Pagsangyaw sa balita sa kaluwasan. Ug unsa may balita sa kaluwasan, biyai ang inyong mga sala. Ato yung sawayon ang sala. Muna'y number one na misyon ni Kristo. Ako mong gipadala ngadto sa tibuok katawhan aron pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Kaluwasan sa kalag. Musaway gitag sala. Nga anha man diha masuko ang tao inigsaway ni mugsala. Aka mo karon kay wa man mo manaway sa sala, nang libak raman mo makasasala, aka na mo na siya tinuod nga lihay-lihay. Kana bang libak ba? Inigabot na sa inyong gihistoryahan. Daigun-daigun na yun. Oh, may kay kapadir. Oh, Jesus, may jod kay ka. Iniglakar. Oh, so, si bako ka to parian. So, sambot lang. Oh, na safety kay ka diya. Kay libak-libak raman. Inigumay, pangutana na. Kinsay galibak na ko. Oh, ako magsultian na. Imunin ko. Oh, ako magsultian na. Sambot lang. Okay na na. Lihay. Ala, isang yaw ko nung maing balita. Unsa may maayong balita? Na ang kaluwasan. Ano sa to? Ang kamatuoran, maghatag nato og kaluwasan. Muna si Esteban, sangyaw siyang maayos kamatuoran, aporting lagutas iyang mga kanhi, mga suod. Mga suod raman sa ninyang uban, kay mga silingan man niya. Gatamod ba ni silang Esteban? Kasi Esteban, usaman ka, tao ng buutan. Pero pag sangyaw na ni Esteban, kagot ilang ipon sa kalagot. Eh. Muna, hindi patay, gisiyan. Natanawa, unsa may sunod na misyon sa Ginoo nato? Bulahan kamong mga kabus. Bulahan kamong mga gilotos. Isang yaw sa din nato, na ang kakabus di ay, mauday tinuod na kabulahanan. Saan? Isang yaw mo ane? Nya ka na di ay pagsigig din nato, mauday na ay makapaimpirno. Pagkalisod sa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa langit matod pang Kristo, masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa dato pagsulod sa pultahan sa langit. Gasangyaw mo ana, gitudlo na ninyo sa inyong mga anak na kamuha day dong iskoy lagyog maayo aron mapubritan na. Kay ayaw gyud pagdato dong. Dahil ayaw gyud pagdato kay pastilan lisura gyud isuod sa langit aning mga dato. Ana. Inyo nang gisulti. Oy. Iskoy lagi day, trabaho gyud abroad aron mahawas tas atong kalisod. Sumao gyud na ikaw nya mao man koy pag domestic helper, wa man koy kurso pag domestic helper, mamang rape ra ba kuno na to? Ay bahala nag rape mo ka, naa man kay kasukol. Ang importante lang na atay kwarta. Mao na to. Sige ha rape sa mga amo, sige lang gyud agwanta lang. Yang ato ra ba sa ditong mga balaod, inigdangop sa demo, labanan ra ba sa tong tagaan ra man sa kwarta. Doko lang ka di ka kaagwanta, mamatay gyud ka. Kana bang kay nga naman ang tumong dai gagmay pa man ang imong mga anak, nganong mo abroad man ka, sus para sa kaugmaon sa kong pamilya kay dinhi magsalig ko ani akong trabaho, perting gamayag sweldo. Nya ni may opportunity maka-abroad ko sa gagmay pa kay imong mga anak ko, imong biyaan. Mao pa magani na pagkatao ana. Ay sus, mausabot ra yung Ginoo kay para ginis kaugmaon. Ah, pag-abot dito, gitukhang sa kauban dito, ang nahibilin sa diring bana, nanukhang sa silingan kay kuno gimingaw kay kuno kana ganing unsa na long distance love affair kuno ana. Ay sus, ang resulta bungkag ang pamilya, mga anak wa nay klarong ginikanan. Ano man? Kay wa man mo sangyaw sa bulahan kamong mga kabus.
Bulahan kamong mga gilotos, bulahan kamong mga gutom karon, kay tagbaon kamo mga gutom. Kanindot anag mo yatong isangyaw? Nya nagsangyaw ta na. Awa oy. Ngano man? Kay lagi ako nang gikaingon galisod tagsunod ni Kristo. Ang ato ra gyud no, kutob ra gyud tas pagpahimos ni Kristo. Kana bang pahimusla nato ang iyang grasya. Mao na siya ay atong hangyoon na taga-ikong kwarta, hinaot unta, maka-abroad ko, hinaot unta nga, ano ba, mahalin taning akong yuta. Kutob ragit tadi ha. Ano? Niya ingong ginoon niya, unsa may sunod, ug mahalin na imong yuta, ug maka-abroad ka, unsa may sunod, ug mupasar ka sa board exam, unsa may sunod. Niya ako saan, magsisigong hangyo, mapunta, gidon ta akong nindot na parokya, kanang dako-dako, kolekta. Ay, nga naman pa din, sa may sunod. Nga naman yun. Makasangyaw ka sa maayong balita. Mao na, human sa kalipay na tos Pasko, ang sunod, mao ang pag-celebrate sa unang martir sa simbahan na misunod ni Kristo. Pagkamalinaon ni ining maong martir. Ngano man ang gihisgutan sa atong ebanghelyo nga nag-ingon, ayaw mong kabalaka unsa inyong itubag, ayaw mong kabalaka o unsaon ninyo pagpangatarungan, nahitabo ni Esteban, gisuplayan ra siya sa Espiritu Santo. Sa dihang gibato na siya, pagkanindot sa iyang na-experience, nakita niya ang langit nga naabli, nakita niya ang Ginoo, si Jesus o ang Amahan. Si Jesus naglingkod sa tuo sa Amahan. Nakita na niya, pastilan, wa na'y sakit ang mga bato nga ni dapat niya. Oo. Oh. Awa lang yapon mo ma-encourage. Nangugat naman unta ko. Kanindot anang maong kasinatian. Kakita ka Ginoo, aktual kita ni mong langit. Aswayo, ingnay mong bana, igolisin niyo, bato ako nukodong, kakita ba kog langit? Ano? Tinuod sa tingali. Kanabitan, tamparuson ka sa imong banab, patid-patiran ka. Nga, muingon na dyan ka niya nga, Ginoo pa sa ilua siya kay wa masayod siyang gibuhat. Kana, kita dyan ka Ginoo na. Oo. Oh, ana man na, basta hapit na ka mamatay, makakita mo ka Ginoo. Sa ito, papatiyon noon kita. Pero mga igsoon, maokini ang sugo ni Kristo. Maoni ang tinuod na solusyon sa atong dagko kaing mga problema karon. Kining krisis nato sa kaning kuan ekonomiya, kanang daghan kay mga pobre, daghan kay mga waybalay, nya siging kinawatay, siging drugas, baligya anang drugas, siging smuggling, ngano man na tungod na kay nag-ilog ta nga mahimong dato. Pero mag-ilog ta nga mahimong pobre, unya magbinuotan tag maayo, angay-angayo nato pag apod-apuro nato maayo ang ato mga bahandi. Pagkanindutas kalibutan, malinaon, kanabang way pobre, way dato, pero waksay nakuwangan. Naa ang kalinaw, paghigugmaay, panaghiusa, pagsinabtanay sa mga silingan. Kanang ato mga agianan, diha nga purti ng gagmaya, kay gikural nagmaayo sa silingan, kay harun lang yun komportable sila dito, mawa na na. Kanang naglisod tag-agi, nahasta ganing motor, di nakaagi diha. Mawa na na siya. Nga naman, mag-angay-angay naman tas agianan, kay pulos man tamubati sa usag-usa. Kay total, wa man tamang ambisyon nga mapobre, o madato. Ang atong ambisyon na maghigugmaay ta, magdinawatay ta, magpasayloay ta. To build a Christian community, not evil community. No. Wa gyapon mo makakuha. Sige, manindog na lang tingali tayo.